Higala, ingon ang Bible, ang unong kaadlaw para na sa tuwa, sa itong pagtrabaho. Apan ang usa ka adlaw iya na sa Dios. Higala, atlong ihatag ang usa ka adlaw diha sa Dios sa pagsimba kaniya. Kay gibuhat sa Dios ang tao para mangalangad sa Ginoo. Wala gibuhat sa Dios ang tao para magkahilayan sa bisyo. Wala, higala. Muna higala nga panahon sa adlaw sa pagsimba, mangalangad kita sa Dios. Kay ang adlaw sa Dios isa lamang ka adlaw sa Dios. Atong ihatag diha kaniya. Ang unong kadlaw mo'y ato higala. Mo'y higala kung dili nato mahatag ang usa ka adlaw sa Dios sa pagpangalagad diha kaniya, mahimo kitang kawatan at tubangan sa Dios, higala. Dili man ta kawatan sa kabutang sa kalibutan, wala man ta mangawa sa butang sa kalibutan. Apan sa adlaw sa Dios atong gikawat, mo nang higala, mahimong kawatan ang tao pag di mangalangad sa Ginoo. Kay ganuman gikawat niya ang adlaw iya sa Dios. Hinumdumay ang usa ka adlaw sa Ginoo. Ang unong kadlaw sa ato ana, di bata kasabot ana. Egon ang Bible, ang tao sa bakilo, kalaglagan ang padulgan sa kinabuhi.